Sir, reporting sir. Okay, may na ka. Mo bitaw sir kay yung patawag sir na man kay mission yung tax ko sir. Pwede kong dayon sir. Dayon. Dayon drill to agi sa sili banda. Kana sir, usa man gi imong tuyo des ko sir kay imong gipatawag sir. Na I wanted nga dakpon nun, ikaw akong padakpon. Eh, naanay sa reward. Wala grabe ni Riwan. Pila man sa gana kalibo sir naka 100,000 gana sir. 50,000. Sito ka tama. Sito ka na. Inya badak pa ni sir ko na tanan. Ay, tunga ta. Ay tunga dit. Nya, lagi balita ra ba na sir nga. Mo rin sir ni balita nga. Grabe ka. Kuang kuno ka nang bagiitan kuno ka inang wanted. Mao man na sir kanang pangalan niya si Homer sir. Mauna siya. Mao gyud. Ya. Nya, usa mi akong mga armas na sir. Oh, nay armas dili oh. Armas. Usa ako ni sir kini usa Ano na mo kami? kami. Asa man ako sulot? Helmet ani mo nay taming ay. Wala na sir. Nay Taming. pusil oh. Pusil. Dapat magasin. Pusil adihan na sir kini na ko ikit kini. Sige na. Sir mo ni mo armas. Amat ni mo armas sir. Sa armas sir tabon mas kung kilay ka na. Ikaw kung gamit di punig sir. Salamat kay ni. Daw. Why problem? Gusto mo magbagting. Good luck sa imong mission. Laki bita ko yung sir. Nya sir, ngadto na ko sir. Ampay nga. Oh, salamat sir. Mo juki. Tagaan ko maayo mo karon si sir. Di kinakait sa terus ko aron kontahan nila mo. Ini lagi. Ay, ini sir kay bisag kuha siya maapi. Tunga kan? Yahoo! Lah. Sige naman ang garay. Hindi mayo. Ang pumira ka. Igugig ka niya kung armas. Ako pun. Ikan tikas ko ba? Armas? Sukan niya kung armas. Jadi, kaya naman ito nga, na ako nagtago sa balay ng umamon. Yun pa. Ako na siya kita siguro. Kandang lagi ko kasi na ako ni Dang Armas. Ako na singitan. Humen! Dire. Asa man di ay? Okay tao nga rin. Usuwi tao! Ikaw di ay! Multo man ka dire ay. Kanayabag na multo. Adik ko multo. Humen! Wa lagi nga rin. Namagol. Kasi kung sin, ingon ko ano siya siguro. Adik ko multo na. Hinayin ko. Ayaw kong ilara Homer! Kahibaw kong nakakadesisyon! Surrender na lang! TikTok! Basta Chacha, sa mas bati na kita. Idol. Homer! Isa man ka, nahuman na kang TikTok! Gusto ko din mo mag-TikTok na eh. Ang huli mo naman gatong kanahan. Surrender na lagi kay ako na lang kang napalibutan. Dali sa harbe, malay tagbudot. Ay, itong budots. Diko. Kinahanglan mo surrender kang malinaw. Dili ko mo. Surrender di ka masaya budot. Ang imayo eh. Sayaw dagin mo kay masayaw ko kag ako. O sige, malay tat sayo. Sayaw. Sayo ba di ba?
karon. Saan ba din yung martilyo ang dami mo? Surrender na lagi. Dili, ikaw. Ay, nga di magika mo surrender. Kaldero, ilis na sa nagilingin ka doon at tarong. Nagilingin pa kanya ka lang, napoy shield niya. Garakaw na. Usa mo na. Karon di magika mo surrender na sa dahil mo ni ako ang costume kay mo magina props na ko. Surrender na ba? Okay, kailangan yung props ganito. Di sa akong surrender, oy. Awa lagi kay maura man gihatag sa kuha sa gobyerno. So, wa mo ta kadawat itong masap. Surrender. Basi gigotong tayo ng commander na to kay mga na gihatag si mga basi gipalungan ka. Na, among commander pati dito nga, ambot, murag, gigusla siguro to, basi guwa pa to kapamagol siguro. Basi bungol ka kay lain man, mo nang gihilmit niya. Dili mo sumer. Hey! Dili ka si Umer, kinsa man ka? Si Wael. Si Wael, giahak kang Waela ka. Dali mo nga. Sus, pare Wael! Ikaw na ni Fred, ah! Fred, di mo Fred. Kumusta na, Fred? Fred. Ambot ka! Ikaw na ni Fred, nag-istar-istar. Asa man si Umer, Fred? Ingo ni Sir, Fred, dili ko lang istar, Fred. Si Umer, Fred. Ito ba nga? Sus, giahak. Grabe pa ako ang ihatag mo kung araw mas liog. Ako ihatag. Sus, Uma po na siyang kragi. Ano niya? Pa, gasi sa ano yung commander nga to eh. ay saba pre kay kini kung ana pre kay ituma pre inani po kay ituma ang lubot sa mong commander pre ay katawa pre ayaw saba pre kinuot pre magkitunga ra ba siya pre ganang akong lakman si Umer pre Makita ang takot si Umer. nya asa maron Si Maligyam, ito balok. ay taglaro nito wala ano Reporting sir. Uy, kinay na ka. may kay Oh, dito. May. Ikaw man akong. Ito na drop. sige lang kay ako na ibala pindot action nya sir akong mga armas na sir sir grabe ra man tawanan sir pag-iitan man ikay kana sir kinang naman kung siya kinang magigan si anting ba kinahanglan ako mga armas na sir pag malakasan gyud ka kanang dili ni kong pili magkita pa Oh, armas yung mga ipangitawag. balik Oh, armas dahil mong ipangita. armas lagi sir May problema na armas. Homer Oh! yung tingog man guys, dugay dito wala ka shout out dahil sa tuang mga followers nga loyal jud kaayo nga nag-comment sa tuang comment section sa atong YouTube channel. Shout out kang Costa Verdida aka Dimi Maxine. Yan, shout out din kay Aldrich Van Abnier, kay Liza Ruiz. Nakasuwat kini arong dili mo kalimot. Shout out pod kang Evelyn Barrios, kang Baby Grace Vlogs. So sawa pa naka-subscribe kang Baby Grace Vlogs, palihog ko visit sa YouTube channel, i-search lang sa YouTube ang Baby Grace Vlogs. Kay Sir Chris Tamayo sa Team Bungisngis, kay Erwin J. Ispra, kay Miss Aileen Fuentes, of course kay Marjan Briones, meron din po siyang YouTube channel. Paki-search po ng pangalan niya, Marjan Briones, para po na makasubscribe din kayo. Kay Lizelle Cuaca, kay Jessie Branzuela, kay Bry Briones Vlogs. So, sa hindi pa po nakasubscribe kay Bry Briones Vlogs, paki-bisita rin sa kanyang YouTube channel, ang Bry Briones Vlogs. Then, kay Ems Cover. Then, shoutout din kay Kuya JTV at saka sa mga katropa ka dyan sa na mga vlogger po, sa mga vlogger na mga taga Masbate. Shoutout po sa inyong lahat. Sa mga hindi ko pa na shoutout, next time na lang. Yes! Thank you very much!